Isda mo na isda! Isda mo na isda! Presko lapas pang kilaw-kilaw para sa pamahaw! Isda! Isda mo na isda! Isda mo na isda! Isda mo na! Isda! Pwede makilaw, masabaw, isda! Paitan yung trabaho dus mo pa tayo ni bamaligyan ng isda. Layo naman ganyan niya akong naabtang kuray. Pero wala pa man ganyan palit ano yung isda. Pahita ba rin yung buhaan ni oy. Na may tao sa unahan. Tahanan ni kaway-kaway man mura magpara ni bas. Isam tahanan sige kaway-kaway. Relax ako diha. Relax ako. Ay, salamat. Wagay gansi akong pagbahada gikan sa bukid. Kay timing kayo. Nay na maligag isda. Wagay gansi akong pagbaktas ani duha ka oras gikan sa bukid. Makabahada lang dire para makapalit kong preskong isda. Karon makahigop na yung ani sabaw. Sa maning tawhan, sige magkaway-kaway. Hulat sa gudiha, mag-relax ako. Kadali, kay tikapuyag, suroy ning kadlawon pa ko nagsuroy. Isa ng oras ron, alas 12 na. Pa ko malinig, mao pa ni ipalit. Alas 12 na. Matay gansi gyud. Ako ning duulo ning tawhana be. Isda. Isda boss, isda. Ay, salamat nya. Unsa man ang isda, boss? Pwede na to. Tanawon? Tanawa, boss. Abe, atong tanawon ni bing isda. Basig, pula na nagbata, ha? Patay, unsa man ning papel man lagi ni. Unsa man kamuha, kay klaro mamaligya. Mura man kag tala-tala. Nauna ahab, ni bahadar ba ko sa bukid. Buha ka oras niya. Himan-himan day. Papel rin. Binuang man ning labay ko ni ron. Papel gani, boss. Kining sinja na kay boss, ha? Nagkaramod ko, boss. Nagsurvey ra ko, boss ba? Ang survey daan og naabagyan mo palit og isda kay magnegosyo daw og isda nya. Matay mura gansi man, boss. Nagsugod pa ko baligya ni ganiha kadlawon pa sayo pa kay mata. Nya, unsa ni oras ron? Mas 12 na. Wa pa ni palit ikaw pa. Gutom na gay ko, boss, no, kay kaon. Wa patay halin. Pasmo pataan eh. Kaita pa rin yung trabahoan ng mamigya ng isda di no? Ikaw ra ba di napas mo dong nga utro mapukong napas mo. Ganiha pa kong buntag di rin nag-atang-atang og isda nga mulabay. Paghiman-himan di aning trabahoan ng kulungo man yung namaligag isda di ay. Kalami, hilang kani ay. Kani noy, atay sinsa noy kay kanoy. Ako mong gisurvey gyud daan noy para nigurado ba ning sing mo kan lagi tag negosyo. Kinahanglan gyud ta nga tamagansi. Survey na daan noy kung mahalin ba ni akong isda pero matay murag gansi may trabahoan eh. Madubok akong isda ani trabahoan eh. Maunay ra na ako ni paksiw sa balay. Nya. Sige noy. Uli na ko. Kay murag gutom na like. Kakuyapon ako noy. Kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang ina